Trespassing na ba ka? Trespassing? Ako raw sa tres? Ha? One passing. Passing? Ayo, babae na. Ikaw mo na noong sa laki? Ha? Nabaw ko pangita. Hindi ko gusto magsulisuroy ka diri. Ato sa ato! Buli! Kasalbahis ko na ng amahan na ng bayhana, pre. Mao nang amahan sa babae nga kontrabida, pre. Kamaayong labayog ba to, pre? Ay na lang, pre. Kay wate mahimo, pre. Aman mo nung. Wag yan po tayo mahimo. Bisang saan mo na mo. Liwat kasi mong inahan. Tanaw lang kita. Ano naman laban, ha? Aglaban-laban. Ikaw, ha? Kamayong labayog ko mo, pre. Tadi ka mo, Sige lang, pre. Pihanti ka. Wag tayo mahimo, pre. Aso! Nagdahin lang yun na sila. Ato lang yan na sila pakiton sa atong pagka-dato ni mo, pre. Pagbasulbar na ng atong problema, pre. Manung ka sa Ang laki, ha? kanarag yung ticket na to. Sa luto may na sulbar na ni tanan. Ha? Buli! Buli! Dili! Dito! Ako si During, maing laki sa boxing. Dool mga vampira! Hutdon tamog kulata, hangtod namang lugpad inyong mga kaspa! Ako si Joaquin. Isog pa sa sigtin. Hala, doon! Talang nagbikinsay! Maluka pa! Hunong mga kagwang! Higala, ayaw silang tagda. Kay mga yabag silang duha. Wala mo ba? O, kita? Yabag yan! Pastilan, karon ka pa? Waring ta ko gahapon, pero sa kung tanaw mo ba si Carmila? Milakaw lagi ka diyot. E balik man dayon. Imo lang kita kung gipapangita para magkasulti mo ni Carmila. Mao lagi ito. Ya nimo oy. Na dali so dire manglingkod ta. Wata lang din ha kadto na pag Carmila. Nang. Unya agot Naman. si Carmila ba? Wa kay na ulit tawanan niya nga mo yung una. Ay wa lagi. Wala ay nakasubring ng ulitaw ni Carmila. Ikaw ra. Mo ba? O ba? Hoy Jose. Kanaya akong gisulti nimo. Isulti nimo. Itanong na diri ha. Ang akong suporta naa nimo kay gusto nako nga si Carmila gyud ang maparis nimo. Kamong duha ang magkaparis. Wa ko lain kayunan, ikaw ra. Kana gyud. Pero abi ni mo nang malaganan kog anhi dinhi eh. Na naman. Sukad matunggi kasabaan ko mayo ni si Joaquin. Iya pa jud kong gingin lang. Dah, ay nagisgutan na oy. Di na to ang hisgutan. Gawas pa. Patay na suwakin, wala din eh. Ito na sa silang kalibutan. Kinsa may mga ikadlukan. Ari jo ka pirmi. Aron maatad si Carmila nimo. Sige. Ari ko dili pirmi. Musuportan ka kana ko. Ano kung gusto? Pagmaanad na nimo si Carmila, sa'yo na itong plano. Kinsa may mga kadlukan. Wala si Joaquin, patay na. Mahimo na nimo ang tanan nimong gustong buhaton ngadto ni Carmila.
Pastilan, pre. Ako may nag-uul sa imong problema. Mau bitaw? Ya, saan naman eh. Nahitabo man yun. Atul pa yun nga, namatay ka sa imong adlaw na tauhan. Oo lagi. Wa na lang yun eh. Kuhaan sa mga usaw, duha ka adlaw ba? Atol yun sa akong adlaw. O lagi unta to. Pepe, di lang sa tamang saba, pre, kay Guti ko gusto na makadungog atong problema. Likod siya, pre. Likod, pre. O sige. Apil-apil na niya. Labi na. Marunong na pa kayo. Bitaw, no? Kung apil niya na sa itong pagkuha sa ticket, mag-disgrasya na yun. Imbis na para ato ba? Kung ato ninuglain. Mato niya. Wala, ginamot lagi. Na mataba ng 5 milyon si mong ihatag na kuko. Oo, lagi na. Dili yung tamang istorya. Huwag na ay laing tao. Kita rin yun. Naay laing tao, Bahala magkinaunsa, pre. Laing kag. Oh, kana dili tao, lain kag. Oo, no? Kikag ng deta. Kani laging dapat sa ulo lagi na ko. Kaya tungod lagi ang ticket na wa. Magkaambot, malimot na ko kung sa'yo ayo kayo. Busahay, malimot ko kag deta. Muna. Busahay, kibaw, limot ko tao ta. Muna. Muna na 200 milyones kapin na akong ticket, pre. Paog yun na ako namatyan ko. Maunay akong ginutugag ba, pre? Maunay ato pang itaag sulban. Pero naagi sulban na, pre, wa pala magkabot sa itong una-una, pre. Sa ito ilang patakan. Ayaw na. Oo, sakto na, pre. Bahalam kinaon sa pre. Basta di kita mo undang, ha? Kung pag himong paagi na imong kaugalingon, himong kang paagi, usahaw na ito makuha. Ako saan mangita kong paagi na usahaw na ito makuha na yun ang ticket. Ha? Ato gina hinutugag ba yung si Pagi? Kada. Ito na marunong, pre. Layo na. Nawa na, nawa Wa na. na, wa na. Kasagi kang karon, pag mag-istorya, takita rin mo. May laing kag. Pwede ka. Marlene! Dali! Nay, taas ng adlaw, oh! Tay, tiraw sa. Wow, kagwapa gisa ng anak, oy. Liwat gis amahan da. Balbugal na tayo. Oy, hato tika ha, kay imo ron primerong adlaw sa trabaho. Pero, mo na ito'y sabot na tayo ha? Ito man. Las 8 kumutambong niya, las 5 kumugawas. Oo, sabi di ay. Pero sa panahon sa pinood to, pangayo gyud ha. Kay amo nang deal. Kadong bitaw ka ato, di ba? Muna, gabi itay. Way, gabi! Tay, mauli na lang ko diri tayo eh. Ari na lang kumukaon diri, kaya ganahan na makigdungan niya. Ano na inan maka? Lain na lang ko na niya tay, kay madahin dig kapikap, touching kistanan. Oh, badlo nga. Na madugay, matampalungan dyan ko na siya. Oh, naram din na. Abi nga mo dai. Kana si Longlong, biyudo mo gud na. Sayo kay namatay ang asawa ana. Na konsumisyon dyan na ang iyang asawa. Umo lagi, mo nang sige gikapikap no kay gimingaw tingin na sa iyang asawa. Abi ko niyo makan si Longlong, ibong na nimo. Ignaibog. Ako pa nimo. O mangulitaw na si Longlong. Sukta dayon. Sabi ka tayo eh. Mubit na ilawag anang way batasang tao. Okay na lang day. Ha? Kortahan ng tawa na. Nago ni daghang tindahan sa karbon. Na napay jeep nga pasiruan. Ha? Mapas mo pa ka na? Sabi na tayo ay, mangandoy bikas may hinungdan. Hinungdan day. Asam dito mga andoy. Atos, kuan. Doon na hinungdan. Wala eh. Hey, here come Foot in service. Ha? Sakay mo. Ihatod mo sa inyong destinasyon na. Kawa lang. Kabugo. Ay! Di kami nakay! Gusto ka? Ato, agi dito. Ano mo ka na? Huwag kita na doon, enter! Pagi alang guna sa tayo, kadyot ra ba ito na maagi siya? Diego! Ano, Noy? Tombay siya ay. Anak naman ko sa unahan. Palakay na lang mo. Sige lang, huwag kay kapliti. Tagaan kag ipliti. Nya, tagapat kag sukli. Ah, Ay, pang-insulto ha? Di ko manakay! Di ako kwarta! Di ako plite! Si... oh, sabi na ko guwa kay kwarta. Hindi ka musakay, wa kay pamliti. Ay lang kayo ka it's bigot. Layo-layo para ba to? Unya, kabaw ka, Noy? Walang forever sa taong bitter. Kuha bitaw! Pero ay forever nga bitter! Pero ay peanut butter! Di mana?
Do not enter! Tao eh! Tatay! Lay. Ay, nagpamugos. Ay, Ba! Basta! Ayaw pagkakit eh! Dito ka sa'yo! Kaya to! Matuta! Langan na lang. Murag na... Murag bitin. love you. Murag ka ng... Murag suma. Pero! Lit-lit kita ko ng... Suya lang ka, upawa ka. Buwang ka? Ay, ko ko na itong tuhan ha? Ay, ko bugalong kayo to. Ha? Bay, Boring! Bert! Asam ka? Ani, sao, naglaro-laro na lang. Kaag naman. Ako sa bitaw. Uli mo kusamo ka diyo. Mana lagi ato mabuhat. Kung suri-suri. Ina sa kaniyat, bay. Oh. Ako ba? Oh. Pirmi mo ko kita yung sirwakin yung mag-istorya-istorya. Oh. Lagi na tumahimo. Sa istorya na lang. Di naman tagal trabaho. Kaya kung mahimo pala nga trabaho ta. Namiwit na ko, namasol na ko. Nanagat na ko. So, di ba na tumahimo kay mga kaagmata? Mao lagi, kumain mo manarap ko, mananong pagkuhan, kamuting kahoy. Oh. Ano yun? Bay, pero matuo ka ba? Nga dunay ubang ka nga maglingaw-lingaw pa pag-drive? Ha? Sa mga sakyanan, pare sa jeep, taxi, unsa pa diya? Oh! Mao lagi. Kanang kontrak ba? Kanang truck di karga, bulldozer, kanang crane. Napamgate mo ba na yung train? Kabaw ka na? Sa mga taka magsulti eh. Saan ko tayo paghimo ana nga mga kaag ng mata? Makahimo lagi. Pero, gamay ra na sila. Dili kay daghan. Maobitan ang dunay madisgrasya. Kaya ang gadrive ng uban, mga kaag na. Kabay ka mo yung nagpatakag sulti. Saan ko paghimo nila pag-drive? Mga kaag naman na. Di magani sila kahimo pag-asag butang. Niya drive na noon. Ay, ganyan ko kataw eh. Kaya seryoso ko. So, ako ba yan? Daghang kikong butang na ununaan. Akong buhaton. Pero saan man ako pag himo na nga kaag naman ko. Isa mo nung kagabi na makahimo na. Bebe. Kini, seryoso sa ning ako Pero, sikrito ni. Sekreto? Oo, pagbuot kay po nis Ginoo. Nga dunay mga kag nga makahimo sa buot nilang buhaton. Bit ko no. Tuduin ko no ko. Kisa may itong panangiran para makahimo ta na. Kisa man, bebe. Sakita yun. Sige lang. Paabot lang. Pero, doon ako yung ni mo, ha? Unsa man ko no, be? Katuba imong kauban nga si Joaquin. Oh. Di ko gusto nga imo to sultian. Nga naman ko no, be? Naglagot ko tong tuwahana sa buhi pa to, eh. Pertigyong dawaan na. Oh, daghan kay sugo. Di ra ba gyud mo tunol? Oh. Unsa guri ay? Kung ako pala'y swapang, dugar ta siya nga priso. Adto ra ta siya mamatay sa prisuhan. Nga naman? Nagnegosyo na siya sa unang heroin o shabu. Unya, ang iya mga kontrabando, ako'y lookout. Mahalin og 50 milyon. Iya lang ko taga-anog, 5,000. Sus, pagkadawaan na tawan na. 5,000 ha? Oh, 50 milyon niya. Ang ihatag niya, 5,000 rin yan mo? o lagi. Pertindawaan na tawan na, oy. Sus, Kamura may doon ay atraso. Sa ilo, ala to siya eh. Itawa mo tayo atraso. Ay, nagkalimut, tabangi sa taong ko. Sa akong problema. Ha? kay bawa mo kabay. Nga doon na kay problema. Kay bailhan man sa inyong mga lihok. Mabitaw.
Ako, dako ikong problema. Katong iya, tinipsing ra sa akong problema. Sige, tapangan di ka. Pero dila sa karon, makita lang yata. Pero katoy mga amigo, ayaw lang sige. Kuy ka to eh. Ay na kuy. Dari itu ako nang kinilibiran, unang bukan tadi, ako ato siya pagpirmahan para lagi tayo kuhan nga na-receive niya. Yan, gabot ko isang simana, hindi mo siya panilngon, yung isa, pinayang ang patayan. Ha? Hoy! Uy, Kaloy! Dapat ka lang eh. Oh, gipagyaw ko dahil pero balik ako dayon kay di ra ba niya akong ruta tingali unya badakpad ko. Basta to. Uy, gusto mo leave me alone para ako na. Dali ay. Pero hinumdumi na ha. Never tired. Ikaw, Chun. Uy, kinang nanati ka nagserbisyo ni Juan? Sir Lunglong? Oo, kamo may gustong tatay. Uy. Uday, hinumdumi biya kita. Marako ra ba kayo nasumlong? Ay, gikumbyan sana. No, nabi ha, deep inside, you are in my heart and my feeling. Ikaw naman sugo ng Sir Lunglong ah. Kapay mustanon mo sa kay na. Mao na akong ipasidan ang kadaan ba? Nabantayan na nimo. Gali unya magibid-ibid na nimo. Pero sa tinuod, layo gigigay na siya na. Uy! Anong niyam ka gani? Juan, tinang ngakoy pakyaw, sir. Pakyaw. Karaan na pagkaw eh. Naglaag lang ka din eh. Pili taon sir, pangwarta rin nga kuha sir. Kabaw, biya kay ka sir, nga pobre kay mi. Taba kay kapuno diya, pamugas ba? Pagwarta mo kanimuhaan lang ka na katukay. Tagal pa kay bigbuhat diri. Ha? Ikaw na lang. Ha? Kaloy, kalaping ha. Gusto Ikaw na sa niya mas balay. Ko na. Baboy, baboy. Sabog ka sa mga negosyo na. Kisam to. Si Kaloy, good. Silingan na mo. Ito siya lagi ito mo. Silingan lagi. Dili ko gusto nga magkisulti-sulti ka nga laki. Maka-distribuo na sa negosyo. Labi na tutungan na. Wato'y ayo. Trabaho ta. Naman kay sweldo. Sakto na sweldo ang gihatag din. Ay, silingan naman sa tuna mo. Bisag silingan pa. Panahon sa trabaho. Way. Atubang-atubang ng lalaki. Ama sa di kong tagal siya nga. Silingan mo tula ko. Basta mo na. May lang magsabot ta daan. Munaraho ta. Hindi sa kay Tris Budget. Kontrol ta. Carmela. Nga naman? Si Carmela ang gunang. Laya sa inyo, huwag butag da. O sige, arita man lang ko sa ta.
Laya eh. Ayaw lagi nagtagda pagtagad niya nimo. Natural lang na niya ron. Kinapa sa kagulanan. Dapat yung pagsuporta ni Joaquin. E bago pa man namatay si Joaquin, ayaw nagtagda. Lain sa kain na at natagdon. Murang sa tag kawatan nga miso din eh. Eh, sardilan lagi na siya. Wapod ng panahon, siya na sa bukod ni mo. Bago pa man namatay si Joaquin. Mga sabitan. Ay, ingon mo gyud na anak, Jose. Ayaw kahibong anak. Kaya kanang akong anak, magpabiling gyud na siya makinahuron. Oh, natural man na. Pero patay naman ito si Joaquin. Gikalitan ka ito niya. Makalintar na lagi na niya. Bago pa man, dili lang nato sa pakunusa ang kabubuton ni Carmela. Ang gustong ko na ko nang bisag tagdo lang ako. Aron sa balay kong silo kamay. Ah, sige sardi lang kay tambagan ko ra na siya nga tagdon ka na niya. Sige na nga. Nasuko mong buto sa Joaquin ni mo, maong gipapahawa ka. Buang nga eh. Naglilim ko sa CR. Pero, wala sa kumagdaw nga nasun si Carmela. Mauna, ang angay ni mong buhaton, mangayo pagpasaylo ni Carmela, aron mawagtan na si una ang dautan nga na nimo. Mausan. Padadaan nimo, buladahan, ayo-ayo mo nimo. Murag, inangulitawan ko alanan. Ang unsa pa ba imong buhaton? Di man na dautan, way dautan. Ikaw ulit tao, si Carmela Biuda. Natural, imo nang danihon, aron mahimo siya nimong maasawa. Pero nang, di ba kangilan? Nga bago pa mang namatay si Joaquin, mangulitaw dahil ko. Hay ni mo Jose, gamitan ko ng utong. Unsa may dautan? Ha? Natural lang na, watay bana si Carmela. Natural, mangitag yung ipuli. Gusto sa no? Gusto sad no. Sugdi na pamulitaw. Sige, ako na mga to. Sige. Basta, musuportan ka na ako. Sige ka na yun. Wala dan tanan. Apritahan ba si Carmela at maingon na? Sige. Nya, sultihan di ka. Ayaw sa glakaw. Bukas pero niya ang importansya ang panimay. Para niyo pisag kadadlaw mo ani ka para lang maasawa ni Mas Carmela. Suporta ko nimo. Ibawal ko kiko anak. Sige. Oo. Sige. Hoy! Gusto ano eh? Kapoy. Magsimot mo kayo mong likod. Wait, tapuy ko, be. Wait, tapuy. Kapoy ka tungay. Kung di ta kasikod, na, di kita kasapi. Gini pangin na buhis pobre dong. Di mahimo. Para ba ko lang ag nila? Unay bugas? Napaman pero sakto-sakto na lang. Silang. Pero totoo, palit ha. Unya dong, di na ba ka kadali-dalig agi din ha dong. Tuyok pa ka rito, layo pa kay kag tuyukan. Wait, tagay ni bad to eh. Hindi ko man siya makagigi ha. Ay, bakay mahimo ana. Magpahari-hari man. Buro pag skin sa. Di pa lang sa dong. Kanang bado. Sos kalami iugbo ka na eh. Imuhog-muhon ba? Saan taman? Di pa lang tungod ni Arlene. Agbayaran ako ng tamparos. Ako pa ni mo na eh. Pangasawaan na lang na sinang Arlene. Para dili natalikan ba? Kimurag siya ramang ginakaingon. Taka mo lang kag-yawit eh. Lisod mga nagtagpalit bugas, buwad. Magigminyo na inoong Arlene. Kung sa may gasto na to. Eh ba na bitaw ka ni Baddo? Nga naong na itong kwarta. Pagkagawa tayo kwarta. Nasugot ka to. Halos gani nga, muadto ta dito, anino lang. Masuko naman gani, naata dito. Kailan na din nagporta gano'n eh.
Ang uban gani mga sawa, wagay kwarta-kwarta. Ang uban mo na dong. Ngayon mo na sa uban. Kanang di na ang kwarta. Nga kalas no ibado, na mo magay nagkwarta. Unya, guwatay kwarta. Itok mo na ta. Ngano day? Baligya din na sinang Arlene para imong paliton og pangasawon. Kaya kayo hindi ko gibaligya. Ang akong sabot ba, bata pa bang kay kagod? Mga nang wakay kasabot sa mga sitwasyon ba? Kung kinahanglan ko magminyo ni Arlene, ako pa na pangayo ng kamot ni Arlene, Inoy Bado. Ang yang kamot ra di mong pangayoon oy. Dili oy, pasumbingay ra na, nga pangayo na akong kamot. Oo, bitaw. Oo, bitaw. Sige. Ibutan lang nato na magminyo mi si Arlene. Daghan palagi kayo nagproseso dong. Tawa ha. Magkinahanglan kita kwarta ana. Pagproseso lang daan sa kasal, ha? Ya sa hikay pa. Ya sa mga papilis. Ya magimbitar pa ta dong. Oh. Di na basta-basta dong eh. Daghang kay tag angay andamon ana dong. Unya gawas pa gyud. Ana ka problema lang. Kung makakwarta og 2,000, igura man na to. Kasal-kasal lang. Ang problema og mga Inoy Bado. Yan, atay kwarta ikahatan. Wala. Ang utang ta. Ya, nagbayad na po na to sa utang. Mangayo din na siya kwarta. Oh, good. Bugay ba? Bayran din na sinang Arlene para imong maasawa. Mao na labing paik dong. Kung pangayuan ta. Pila man si pangayoon na ninoy baddo ni mo noy. Usa ka gatos ka ha? Gatos. Si Inoy Bado, musugo. Tatagang si Gatos. Ay, dito musugo to. Oh, gamay ra din na. Pila man di ay. Naagin na sa mga 5,000 o diba? 6,000. Kamakal ba gud ana? Mahal mo lang. Ang uban yan ito, mga ayog house unlock. Kunya, auto pa yun. Grabe agod. Auto? Asam sa na nila garahe? Kung maka-auto sila. Ano ilang ba eh, moong grahe. Kunya, ato silang puyo sa auto. Mao na yung nakaparat diha dong. Gawasan ng kwarta nga pangayoon Inoy Bado. Ang ako lang pangayoon ng trisikat na to. Wala tayong madimdim. Di na mahimo noy. Wala na day pang palit bugas kay di nakakasikad. Mao na, si Bado na to si Karan. Ay nalag pangasawa na eh. Bakal makay na sinang Arlene. May pamuat to kag surplus. Dahil libre? pa. Gusto ko kung mo, tanawin mo, gimingaw mo. Oh, naan siguro si mama sa kusina. May tuyo ka, may akong tawag. Surusulo na po. Layan po sa malay nga ako lang sa. Isuri lang po. Layan po kung may gibuhat sa amo. Naan siguro si mama sa kusina. Huwag ito yun mama mo. Ikaw po ito yun nila. Ha? Saan ang tuyo? Gusto lang kong makakita ninyo. Nga naman, di ka gusto akong gawin? Duawon good. Hindi naman kakadagang amigo. Ato lang nila. Doon na bitaw, pero ikaw ang pinakita. Ma? Ma? Ano ka? Nakibisita na yan. May tuyo siguro. Tagdaon na. Oy, Jose, ikaw di ay? Oo, Oh, mga maggahi. usa ko'y gahi. Yes, Carmila ba?
Marag way gusto mo tagad nako. Ngano good town? Carmila! Carmila! Ano ma? Halika! Ngano naman ka mo tagad mo, Jose? Saan mo man siya pagtagad? Tagdon good! Ato bangon! Nalimot ka na ni Jose? Di ba kanhi? Mao ni yung driver ni Joaquin sa buhi pa siya? Kaya nga naman di ay, wala ko tagad anak niya. Tagad na oy, pero kung ka gusto, Uso pa may atong panagsultihan. Mo man mataghisgot na ng bahina. Nag-ingon na gid ko nga wala ko nang inahanglan og driver. Pero ayaw pag magahi in town o katubang Jose. Buutan ang pagka-driver. Ug bahay sa imong tuyo, Jose. Pagsabot-sabot mo duha. Magsinagdanay mo. Paghuy-huy. Idugan na kung mo nagkaila. Di ba? Ug bahay sa imong tuyo. Padayon na. Kani bahala. Camila. Ito kung saan ka niya ito. Kalimutin mo ito. Dugay na ito ito. Kasapasado. Patay na sa si Joaquin. Ay na lang paghisgot ato. Kung ako maguna-una. Brad. Yeah, hello, Brad. Ay! Animal! Nakaagi kinambuang na ka!